Good morning everyone o good morning mga ate. Kumusta mo karong adlaw mga ate? Si Ate Jonah Buholana na sad mi. So for today's vlog mga ate kay makisguta about tinigom savings ba. So kamo mga ate, na ba mo'y tinigom? Kay kung mo tubag mo wala, parehan ay ka mga ate. Hapit na ra ba December mga ate, unya watay tinigom ba? Nya kani ra bang December kay kuan kanang naay daghang mangayo na to pinaskuhan. What? Kamo naka-experience ba bapud mo ana mga ate nga kada kinsay hinagbo basta December na gani mangayo pinaskuhan. What? So hapit na ra ba next week na ra ba? Unya basig kanang kuan ba kanang tubagon na to. Oh, parehar gihapon atong naging tuig. Unya, mutubag ta og parehar atong naging tuig kay pag niaging tuig, wala man ta ni hatag. So mao na ingno na lang nato oh, sige parehar atong niaging tuig. Pero usahay dili nato kanang suod gani kay okay ra nang ingno nato nga parehar lang atong unang tuig labi nag kanang suod-suod nimo nga amigo, amiga, ingon ana pero ug dili nato suod unya labi nag seryosohon ba musmile na lang in taon ta kay usahay wala man tay ikatunol or naa man gani tay ikatunol ginagmay ra gyud in taon kung unsay available sa ato ang bulsa. Kami di ay ni Kuya Amay mga ate sulod sa 4 ka tuig or 5 na ka tuig kanang every December manghatag mi og pinaskuhan sa amo ang silingan kay naman mi silingan daghan diha o sa ubos unya napod mi silingan dito sa ibabaw ba kanang manglabay gani diri mga ate nga magbaklay ra in town pero layo pa baya gid na ilahang baklayon dito niya kanang tungason pagyud so mao na siya nga murag naanad na lang pud mi unya sila mudumdum na pud pangayo namo kay kuan kanang naay every year yun, naami andamon para sa ilaha. Unya, mga ate, kanang, muingon mo nga, wa man ka kay tinigom ate, nganong manghatag man ka, pero kana mga ate, ako ginang gipangitaan o paagi, kay kana manggong among pagpanghatag sa muang mga silingan diri, dili tanang silingan na mo tagaan ha, katong kuan ra pod, medyo makaingon ta nga nakinahanglan pod so kanang moingon mo nga ngano manghatag man ka wa man ka pareha man ka tawa man tay tinigom so kana siya mga ate ako gyud nang gipangitaag paagi nga every December na adjud ko'y makuot para mapalit unya atong ihatag nila kay labi na mga ate kung sa sulod gani sa 1 year wala tay na experience nga murag kana ganing pagsubok unsay binisaya o pagsubok uy kana bang mga pagsuway ba nga puyabuyag walay na hospital sa pamilya puyabuyag walay na sakit sa pamilya or walay major gani nga mga problema nga mugasto kag dako kana mga ate amo gyud nang ipursige nga manghatag gid mi every December kay usa na siya kapaagi nga magpasalamat mi sa Ginoo. So yes mga ate, maunay usa ka paagi nga kanang pasalamat ba sa Ginoo nga puyabuyag walay nasakit sa pamilya. So kana siya nga butang mga ate gamay ra kay na siya nga butang nga kana kaning manghatag ta sa tuang silingan ng anak kay simbak ko kung naapay ng hospital na to mugasto ko baya tag pila ka tawsan sa gamay ra gani siguro ng 50,000 kung kuan kung regular ra gani nga sakit unya ng hospital ka gamay ra ng 50,000 karong panahon nga imuhang gastuhon so mao na mga ate nga every year paningkamutan gud namo ni Kuya Amay nga makahatag ni sa moang silingan. Pero mga ate dili kwarta ang amo ang ipanghatag. Nindot unta og kwarta kay sila mo imong pili kung unsay ilahang gusto paliton
unya dili man may manghatag og kwarta kay ang amoang yung gusto in kind, unya amoa man sang piliun mga ate nga ang amoang ihatag nila kana pud ganing gikinahanglan gyud nila. So sa pila ka tuig na mong panghatag ni Kuya Amay, ang amo jung kasagaran ihatag mga ate bugas no nga kanang kato ganing tag 5 kilos in one bag. So maunay kasagaran na mong ipanghatag mga ate nya ug dako-dako ta og budget atong pakapinan og sabon nga pangligo ngunana or shampoo depende or usa ka botilyang kanang tuyo ngunana. So mao nay amo ang kasagaran nga ipanghatag nga basic needs pud na sa kuan sa pamilya. So at least ang imong gitagaan kanang maka-appreciate pud gani mga ate kay mao nang kami mamili gud mig tagaan nga katong medyo nang kinahanglan kay bisag unsa ka gamay sa butang nga imong ihatag mo smile gud na unya maka-appreciate gud na sila kay nagkinahanglan man sila. So mao na siya mga ate nga kanang pasalamat sa Ginoo kay wala gud tay gipamati nga mga sakit. So bisan tuod og naay maintenance nga tambal, so usa na mo naay maintenance nga tambal pero ang pasalamaton lang gyud kay wala gyud na admit bisan usa na mo or bisan sa mo ang pamilya mga ate nga kuan kanang na-admit tungod kay nasakit. So maunay dako kay pasalamatan nato sa Ginoo. Mga ate, kung mangutana mo unsay akong gibuhat di ay unsa may ako ang gibuhat sa pagpangita og paagi nga makahatag ko og pinaskuhan sa ako ang silingan. Mao ni ang akong gibuhat mga ate. Ready na mo? Na ako'y i-reveal. Bitaw. Kanang mao ni mga ate akong ipakita ninyo in 1, 2, 3. Charang! Kita mo anak mga ate? Ay bugat kay siya mga ate o. Agay sus. Kana siyang duha mga ate mao gid ni ang paagi nga akong nahuna-hunaan nga puhon-puhon in December makapanghatag gihapon ta sa tuang silingan. So dili tanang silingan kun mga ate ha, basta ang ako rin yung target kanang silingan kay namo dinhi nga kanang naa sa ubos o kanang pipila nga naa sa ibabaw. So mao ni siya mga ate, ang akong paagi ani every time nga muuli ko gikan sa trabaho unya ikaugmaan na padong na pud sa trabaho kung naa gani sinsilyo sa ako ang bulsa dili na nako dadon o dili na nako ibutang sa akong coin purse mga ate kun dili diri nako ipangbutang sa ako ang gihimo nga ipon challenge. So mao ni siya unya wala ko kay balo kung pilay sulod ani mga ate unya naguol na ko karon kung pila ra kahapon ka bugas ang ato ang mapalit kay mahal naman kaayo ang bugas mga ate uy. Katong sa una nga tag 250 pa ang 5 ka kilo nga katong usa ka bag gani 250 pa to ang palit karon mga ate kay 350 naman ang presyo. So kung di nato kaya nga tagaan na to tag 5 kilos kada usa mamalit na lang siguro ta og sinako nga bugas ba mga ate unya ato na lang i-repack unya himuon na lang natong tagtulo or depende og pilay maabot kay aron ka nang maangay-angay gani. So mao gyud ni siya sugod ni siya January pero mga ate dili sa ni nato ukban karon kay naa pa may mga adlaw basi madugangan pa ni kani o gamay na lang kuwang ani nana dinhi ang kuan ang iyahang kanang level unya kare pud nana pud dinhi. So puhon ini December puhon kapit naman December unya na ni nato ipon og pila kay mamalit naman ta og atong ipanghatag sa kuan sa tuang pinaskuhan sa tuang mga silingan nga nakinahanglan. So mga ate, atangin ninyo puhon ang pag-ihap sa tuang ipon challenge kung pila gyud ang sulod aning duha
ka-ipon challenge nato mga ate. So, mao ni mga ate ang tinigom ni Ate Juna para sa amo ang silingan. Kuya, kay sa Ate Juna mga ate no, kay nagtigom para sa iyahang mga silingan. So, okay ra na mga ate, ginagmay naman, unya, dili man na nato kuan, mas ikalipay pa na nato kung makahatag ta mga ate, di ba? So, I hope nga kining akong video karon maghatag og inspirasyon sa uban nga kung kinsa toy na ay mga sobra-sobra nga blessings, mo share pod sila mga ate. Kay sa ginaingon na kung mo share ta sa tuang blessings, bahalag ginagmay mo balik siya nato nga pilok-pilok pa, no? So mao na siya mga ate. Thank you for watching. Unya kung ganahan mo ani nga video, please like and share mga ate. Unya sa bag-o sa ko ang channel, kung wala pa mo naka-subscribe, please subscribe. Thank you so much. Bye-bye. Oh, God bless na tong tanan mga ate.